Naibsan ang gibating kaguol sa usa ka inahan nga si Hani Lopez, 22 anyos, usa sa mga residente nga nasunugan sa Purok Jess, Seaside Barangay Lapu-Lapu, Agdao, Davao City. Kinihuman nahatagan og usa ka Yamivit School Supplies ang 7 anyos ni ini nga anak nga si Joven Lopez. Una niini, gibot kag ni Hani nga usa sa iyang gikabalak-an mao ang nagkaduol nga klase sa iyang anak ug wala pa kini niusa nga gamit nga school supplies. Kinihuman nga naapil sa pagkaugdaw sa sunog ang ilang panimalay kundiin apil sa natupok ang kwartang gigahin alang sa pagpangandam sa mga gamit pang eskwela sa iyang anak. Ug tungod niini, usa ka Yamivit school bag nga puno sa mga school supplies, tumbler, lunchbox, lanyards ug usa ka bulang supply nga Yamivit multivitamin syrup ang gitunol alang sa mga anak ni Hani. Pag tupad ang akong kalipag, karong abre sa klase, sa eskwela ng bata. Ako ka nang wala siya mga gamit. Wala po nag-expect ma'am nga ani diya yung ako madawat. Wala yun. Ang Ginoo ra gyud ay nagtan-aw sa akong kalisod karon. Ang maong grasya gitan niyang sa mag-inahan isip usa sa mga angayan nga makabenepisyo sa proyekto sa Yamivit School Bonanza Promo. Kiniluyo pa man sa ilang kalisod ug kawadon tungod sa trahedya nga ilang nabatyagan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Justin Rose Pabi, alang sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.